Balik normal na ang biyahe sa mga sakayang pangdagat sa Central ug Eastern Visayas. Sayra nato ang detalye sa report ni Femery Dumab. Alas 5 kaganihang kadlawon dihang gilibka sa Philippine Coast Guard ang ilang mando nga nagdili sa mga barko nga mobiyahe. Tungod sa bagyong Christine, gididaan sa PCG ang mga barko nga molawig ilabi na sa mga lugar sa Eastern Visayas nga gipaubos sa wind signal. Sa datos sa PCG Eastern Visayas, moabot sa 2,000 ka mga pasahero ang na-stranded sa mga pantalan sa tibuok rehiyon. Kumpara sa mga miaging adlaw, karong adlaw, busy na ang pantalan sa Giwan Eastern Samar. Ubay-ubay nga pasahero ang mipadulong sa tagsa-tagsa nila ka mga isla. Lakip na ang mupadulong sa isla sa Humunhon. Makita nga linaw na ang kadagatan. Karon lang yung udto nakasinati og pagbunok sa uwan ang probinsya sa Bohol. Lakip ang Bohol sa nakasinati og kusog nga uwan ug hangin nga dala sa bagyong Christine sa mga miaging adlaw. Kagahapon, paday nakasinati ang Bohol og kusog nga hangin ug dagkong bawd. Og tungod sa kakusog sa hangin, naluka ang dakong punuan sa kahoy sa barangay Dilapas. Bisan wala mapaubos sa wind signal, pabiling walay klase sa tibok probinsya sa Siquijor sa public ug private schools. Subsubusabang gihimong clearing operation sa mga sakop sa Siquijor PD-RRMO sa kadaot nga gibilin sa bagyong Christine. Nunod sa nasinating pag-uwan, padayong gimonitor sa Tanhay DRRMO sa probinsya sa Negros Oriental ang level sa tubig sa waterways sa lugar. Gialerto na ang mga residente sa posibleng pagtaas sa tubig baha o pagdahili sa yuta. Ubanik Lance Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.